So welcome sa Mathrill. Ang ato ang isgutan karon kung unsa ang matrix. Asa na siya dapit. Introduction lang ta. Unya na ta mo hisgot o kung unsa na ang iyang operations. Moabot na ta na. So ato sa isgutan kung asa na siya giderive nanong nagamit ang matrix o unsa na mga particular na situation na ma-apply nato ang matrix or concept sa matrix. Kung usara matrix, kung daghan gani, more than one matrices. So, magsugod ta sa definition. Ang matrix, mo ni siya pinaka-cute ni siya kay this is very familiar to us kay na yung movie and in the Matrix. Aside from that, it's the simple way in showing ang idea sa systems of linear equation. In fact, if na-master ninyo ang matrix, makaka-answer mo diretso sa systems of linear equation na dili na mo magamit og mga method like substitution, elimination, which are basic concept but in solving or getting the solution or possible solution na may possibility pod na walay solution ng usa ka set of or let's say systems of linear equations. So ang atong isgutan ng matrix, kung daghan ni siya matrices, magsugod ta karon sa iyahang unsaon pagsuwat niya na. Kaya again, introduction lang ta, ang key concepts lang, then this is just a conpod matawag ko ni siya start up sa to ang Mathrill karon. Kay magsugod na ta ani, I will make it sure na twice a week natay duha sa usa ka semana ta maka-publish og Bisaya version lang na math. Di ko muad to sa Tagalog, di pa gumato sa English sa pagkakaron, kaya akong focus lang sa kay ang paghisgot og mathematics in our vernacular. So matrix ta, atong hisgotan ng matrix. Ang kinahanglan nato masabtan sa matrix kay ang order. Nano man, importante ang order, ang arrangement niini kay with respect to the matrix manggod, matter ang iyang order. Ang order niini magdepende sa duha ka words. Mo ni siya ang rows o mo ni ang column. So unsa ni silang duha? So ang rows again, this is higda or horizontal, and ang ato ang column mo ng vertical. Ang kalainan sa duha makita nato ni sa matrix gyud, pero dili sa ta isa kumuhatag og example sa matrix ato sang hininayan o jump in kung unsa ni siya. As what I said sa ganina, giderive ang matrix sa concept sa linear systems of linear equation. For example, x plus y equals 3. Ang kani siya na given, dapat na ni siya partner kay para mahimo siya system. So for another example, another yung partner kay x minus y equals atong ESF na 1 siya. In matrix, natagitawag na augmented matrix. Kaya nang augmented man siya, gibuak siya, it doesn't mean na kuan kaya ang constant man gud dili kay siya labot gyud sa pagsuwat sa matrix. Ang coefficient ra, when I say coefficient kaning mga variables. So this is the system of linear equation na sa atong given. In the system of matrix, ako lang lahiwan ng color para mas makita nato. Kani ang ato ang focus kanina karon. Mo nitong focus, x plus y equals 3, unya x minus y equals 1. So again, balik ta sa concept sa rows. Again, ang rows mo na siya ang gahigda, mo na siya ang x, y og 3 mo nang nasa rows. Row 1 na siya. Row 2 mo na siya ang x, negative y, positive 1. Then kung hisgot ang column again, ang column kay vertical, kabarog ni sila. So these are morning duha ka x dinhi mo ng column 1. So column 1 kaning mga duha ka x
Og ang column 2 mao po na siya ang puros y. Ang column 3 mo ni mga constant. So kung ato ni siyang himuon na og matrix, please be reminded basta variable ra yung makita, usa ra ka variable, 1 ang representation niya na. So mahitabo ani mahimo na ni sila og 1 then 2 ka asterisk, tulo ka asterisk, o siya asterisk na ellipsis siya na nagbarog. Then natay 3 diha. Unya 1 negative 1 ellipsis na po then 1. Kay bawo ko na panahuman ni siya ato sa ni siyang inalanggig ko na ma-structure inyo hangon-hona niini. So mo ni siya ang naka-unique sa matrix kaya butang ato siya dako na bracket. Magdepende gini ang kadako sa ato ang gitawag na pila ang iyang elements. And again, by order na siya. Atong pangalan kani ato ang matrix as A. So ang kaning A mao man ni siya. So mahimo siya A equals kana siya ang yung first row manang 1 1 3, second row 1 negative 1 1. So gitawag ni siya augmented kay in matrix man gud ang pinaka focus ani kay ang kaning nasa right side sa equation, left side sa equation. So di sa taana iskutan na tong elements again, rows and columns. So for example ang A dapat kay bawata kung unsa iyang rows ug unsa iyang column. In particular, for example, number let's have negative 1. Asa dapat ang negative 1? So mag-start ta perminti sa rows before ta mosulti og column. So therefore, ang atoang A kay naa sa ato ni pangitaon man ang kay negative 1. Sa ato pang negative 1 naa na siya sa row number 2, column number 2. So, di na siya 22 ha. That's just the arrangement. I hope klaro siya. Kakaning arrangement, matter gibaya gini siya, especially sa multiplication. So, karon kanina sa akong iskutan. See you in our next video. And thank you for watching.